baku, magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam baku, magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga pagadumalahon kini siyang higala Brother Livy Claves. So mga higala, ako kamong gina-welcome no sa ato nga tulumanon karon. Anining duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Maguban-uban tayo karanto karong alas 9 no, nasayo taron tungod kay wala may misa sa pare muna nga nasayo ang ato nga programa kay alas 7 kasugod ta. So nining kabuntagon mga higala, pwede na mo makapadala og mga mensahe no diri diretso og text sa akong number kang Brother Livy Claves nga number sa 0926 69758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede sa mo diri sa comment section na to sa Facebook no atong gina-welcome ang inyong mga mensahe, mga morning greetings or mga birthday greetings, mga anniversaries o uban pang mga importanteng mga messages nga inyong ipadangat higala. So ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sunahan, maminaw taog awit mga higala. Lamang ang padulngan kinabuhi haraon kamatayo kinahanglan tang mangandam sa atong kaluwasan kay moabot man ang katapusan. Way gipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alagad sa higit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay moabot man ang katapusan. Hinumdumi mga butang sa kalibutan, mahandiot
dungog kakawangan. Si Kristo ra ang makahatag sa tanan tang kinahanglan. Ug sa kinabuhi way katapusan. Way gipili ang Diyos sa langit. Basta lamang mag-alagad sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay muabot man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit. Basta lamang mag-alagad sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay muabot man ang katapusan. Hinumdumi mga butang sa kalibutan, bahandiog dungog kakawangan. Si Kristo ra ang makahatag sa tanan tang kinahanglan. Ug sa kinabuhi may katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit. Basta lamang mag-alagad sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay muabot man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit. Basta lamang mag-alagad sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay muabot man ang katapusan. Kay muabot man ang katapusan. Kay muabot man ang katapusan. Kabugnaw sa huyuhoy sa hangin, samtang ako nagalakaw nga nag-ilusaran sa ilalom sa mga kakahuyan. Sa ilang dapon ako'y ilandungan. Mga awit sa mga kalangaman, ipag
ang pagkalayuan, mga dalan nga malisod, pagasubayon na apan sa unahan, yun natay puluyan. Maoyhan sa ka, singka-singko nga masulog nga makabuyog-ayog dito. Pagkatapos puluyan ni Jesus giandang, alam sa tanan na nagtuman. Usaman la kau nakita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanag. Maoyhan dun sa ka, singka-singko nga masulog nga makabuyog-ayog dito. Pagkatapos puluyan ni Jesus giandang, alam sa tanan na nagtuman. Usaman la kau nakita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanag. Kay kung mangit-ngit wala na'y magapanag. Okay, atong gina-welcome no ang tanan atong mga kaigalaan karon kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga programa. Ato nga gina-welcome nini nga tulumanon kini ang maayong balita. So maayong buntag sa atong mga listener og mga viewers diha sa Negros Oriental og Negros Occidental, kamontanan diha. Welcome sa ato nga programa. Mainguman sa tanan natong mga pinalanggang tigpaminaw diri sa Masbate, atong mga viewers no diha sa Masbate, labi na diha sa Hilutungan, Masbate. Good morning sa mga Necessario family. O niya tanan diha kaninyo nga naglantaw karon sa ato nga live no sa Facebook. Welcome ang tanan. Diri sa mga higala sa Biliran Province, ato sa pangumustaw ng tanan diha kaninyong naminaw karon o naglantaw sa ato nga programa. Welcome ang tanang taga Biliran, mga tigpaminaw sa nato diya sa probinsya sa Leyte. Good morning sa tanang taga Ormoc, diya sa Merida Leyte, diya sa Palunpon. Good morning po diya sa Baybay Leyte. Labi na ni Brother Otik Sanico. Mayong buntag o niya mga tigpaminaw nato diya sa Matag-Ob Leyte. Good morning po sa tanang taga Kananga Leyte, Isabel Leyte. Ato mga suking naminaw diya sab sa Tabango, diya sa San Isidro Leyte, sa Kalubian Leyte og dinhi sad sa Bilyaba Leyte. Di naglanog-lanog ni atong programa no. Good morning sa tanan taga Bilyaba. O ni atong gipasalamatan sila si Mr. and Mrs. Nati o Jose Encenso. Atong pasalamatan silang sound system nga always kina nga magtingog atol sa atong program. Sila sad si Ma'am Gretchen Nobila. Niya mga Robas family, maayong buntag. O niya, tanan sa nato nga mga tigpaminaw sa ato nga programa diri sa isla sa Camotes. Tanan nga taga Camotes Island, welcome karon nga kabuntagon.
Nga atong pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyasad nga sound system. O niya tabok po ta diri Higalas Isla sa Bantayan. Ay, lanog po ni atong programa sa Bantayan Island. Good morning diha sa Madridejos, no? Atong tanang mga kaigsunan diha sa Mansilang, diha sa Madridejos, doon na ko churches diha, no? Mayong buntag yung tanan. Diya sa Pili, o niya good morning sa tanang taga Kaungkod. Diya sa Atop-Atop, atong mga kaigsunan diya. Niya good morning sa tanang taga Selion nga naminaw karon. Ato din pangumustahon sa Brother Tets diya, Hellboy na. O niya mga Alolor family, atong ginawelcome, uban pa natong mga pinalangga nga mga kaigsuunan diha sa ato nga naminaw sa programa karon. O niya sa tanan sa nato nga mga kaigsunan o kaigalaan diya karon sa Bantayan. Des kabangbang atong pasalamatan ay si Brother William Tadlas sa iyang sound system. So good morning sa tanan taga Kabangbang o niya tanan taga Baod, mga Cordova family. Atong gina-welcome. Niya good morning po diha sa Tikad. Maayong buntag no diha sa Circulo Tikad. Labi na ni Brother Cotejo sa iya pod nga sound system diha nga naglanog-lanog. O niya dito tabok punta sa isla sa Lipayran, tuapod ang sound system ni Brother Lucernas, no? Mayong buntag dias Duong, diha sa Butiges, sa Silagon, Hilotongan, o uban pang mga isla diha sakop sa lungsod sa Bantayan nga naminaw karon. So welcome kamuntanan sa ato nga tulumanon. O niya mainguman sa tanan to mga listener o mga viewers diri sa Santa Fe. Good morning sa mga Humula family, Brother Jeremias Humula. O niya ngadto sa mga Hilboyna, mga Pumintera, mga Ontal family, mga Saspa family. O niya ngadto sa mga Ilustrisimo, tanan diya nga naminaw sa Santa Fe. Ato makaigsunan o kahigalaan o sa tanan nato mga listeners sa diri sa Okoy. Good morning sa di Brother Lot Villaberli. O niya sa mga tigpaminaw nato diri sa isla sa Hilantagaan, maayong buntag. Tigpaminaw sab nato diya sa isla sa Kinatarkan. Ato sang gina-welcome no mga tigpaminaw nato diya sa isla Sibitngel, diya sa isla sa Malapascua o dito sa isla sa Carnasa. O kamong tanan welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niyato mga suking naminaw din sa Mainland, Cebu. Kutob sa nabot din sa labyog sa ato nga programa. Good morning diya sa mga kabukiran sa Balanban nga madungog din ng atong makuha ning ato nga program. Diya sa kabukiran sa Asturias, sa Tuburan. Good morning diya ni Dongbab Ritoya diya sa Manga, Tuburan. May buntag ni mo Dongbab. O niya ng Brother Jandel Librado diya, may buntag. Tanan nga taga-Tabuilan at usang gipangumusta no mga labi na diha sa mga Mahinay family. Ngadto nila ni sa mga Tugahan family, tanan nga taga-Dalid, Kalumbangan nga always tagsunod naminaw. Unya diha sad sa Gimpilakan atong gina-welcome ang tanan to makisunod kay galaan. Good morning sa mga Samson family diha. Ngadto sa mga Pikit-Pikit family, mga Tirana family. Good morning sa mga Yunting family, mga Golbin family diya sa Kantubaon. O niya, good morning sad ni Brother Maning Masbang. Good morning ni mo bro, uban sa imong family. O niya, ngadto ng Brother Pipi or Sabya. Ato sang gina-welcome, mga suki sad naminaw nato. Diri sa dinhi sa Katmon, no? Diya sa Carmen, diya sa Katmon. Good morning diha sa Bungyas o sa Ogsuaw Katmon, labi na diha sa mga komendador family nga always nga paminaw. Diha sa Santikan o uban pang mga kabukirang barangay diha sa Katmon, diin nagapaminaw, ang uban nakadecide na gyud o nabaptize ng uban sa ilang pagsunod pagpaminaw sa atong programa. O niya ato mga suki sang tigpaminawan diri sa Sugod o labi na sa mga kabukirang barangay sa Sugod. Di naglanog-lanog kini atong programa kay basta ibabaw sa mga bukid, mga higala, bisan sa distansyang mga lugar, makuha sa ato nga signal no, sa DYCM FM sa 100.5 no, dinhi sa Bogo City.
So atong gina-welcome diha mga naminaw diri sad sa Bourbon, diha sa poblasyon. Good morning sa tanang taga tanan nga taga Bundo, Bourbon, maayong buntag. Atong gina-welcome diha mga Orsal family, ngadtos mga Morelio family. Good morning ni Brother Marvin Morelio. Ay murag karong pizza trees mahigala. Ang schedule po nga speaker po diha sa duha ka fellowship mo siya mag-abot diha sa Bundo, Bourbon sa Home Division. So mayong buntag sa tanang taga Bundo nga naminaw o niya tanan nga taga San Jose, Bourbon. Good morning lang Brother Amay Pitugo, yang family. Adto lang Brother Rodrigo Villamor. Ato sang pasalamatan siyang sound system diya nga always naglanog-lanog. Yan Brother Rolando Villamor. Tanan diyang naminaw sa diha sa Bundo, diha sa San Jose. Atong gina-welcome sa Pamandres Kaguyong. Kunya diri sa Tabugon higala daghang kay mga listeners Tabugon. Good morning lang Brother John Lobitanya og iyang kapikas kinabuhi. Ngadto sad nila ni Sister Remedios Monteliano, Sister Delma, mga Ando family. O niya ni Brother Bandalan atong mabtikon nga church elder diya sa Tabugon. Tanan na to mga brothers and sisters diya, mga friends nato nga naminaw atong gina-welcome. O niya tanan sa nato makaisunan og kahigalaan diri sa Managase, Tabugon. Labi na diya sa mga Elarcosa family, mga Romagos nga always nagasunod. Good morning po ni Sister Erinia Soliano, o mga Nano family. Kanya nga to sa di Brother Erning Saladaga, mayong buntag sa tanan na lang gayud nga taga Managase, tanan nga taga Lamak, ato sang gipangumusta labi na sa mga Jordan family diya. O niya tanang taga Barangay Ilihan, bisan pa man diri sa Kadwawan karon atong gina-welcome ang tanan natong mga brothers and sisters diya, mga friends natong alis naminaw. O pasalamatan nato si Brother Bean Estor. Sayang trompa karon diya, kutob sa naabot sa tingog, lanog siyang trompa. Diyas makahilaw diya sa Dunghoy. Atong gina-welcome ang tanan diya kaninyong naminaw. O niya ato sang pasalamatan si Sister Marites Paraiso sa ila pong pag-operate no, guban siyang Mr. diya sa Kadawan Seventh-day Adventist Church. Sila po ni nag-operate diya sa ato nga sound system. Mga silinganan diya kanaminaw atong gina-welcome. Ani atong i-greet no og belated happy birthday Sister Marites Paraiso. Ani atong pangumustahon diya ang tanang taga Eden. Good morning ni Brother Jumel Rosasinia, bro. May buntag nimo oban sa imong pamilya. O diya tanan diya nga taga Eden, no? Atong pangumustahan diya ang tanang taga Eden nga always naminaw. Welcome o nga ato sa mga Alikos family. Good morning sad sa mga Agwa family, ngadto sa mga Coralde family, mga Risoor family, mga Dimapi, o niya ngadto sa mga pamilyas mga Arogante. Ato sa pangumustahon diya sila si Dr. Bean Arogante diya karon, tas Dr. Jerry. Ay mag-start naman good ang crusade karong gabi O di ngadto nila ni Pastor Roel Arogante nga mao say speaker no sa crusade, magsugod karong gabi hangtod karong Sabado mga kahigalaan. So atong gina-welcome di ang tanang taga Kadwawan, mga silingang barangay di atong gina-welcome sa pagtambong sugod karong gabi di sa Mabuli. Naay sayo lang mo. Di sa Mabuli mga alas 6:30 siguro. Mag-atang na mo diha sa atanganan diha sa Bungtod no. Atong mga silinganan diyan taga Mabuli kay naay service mo kuha diha. O niya diri po sa barangay sa Libho naapod nila ni Mr. and Mrs. Libilita o Orlando Olingay nga multicab nga mokuha po sa taga-Libho. O di are po diris mahayahay nga ristagaytay alang sa mga kahigalaan diya kaigsunan. Gina-invite mo pagtambong naapod kang Brother Bean Easter nga service diha nga mokuha pod. O ni adto po dito sa Dunghoy ato sang
pahibalo sa ato mga higala diya sa Dunghoy no. Nya good morning day brother Eddie Bellis diya. O niya sa atong nanimba sad kagahapon, nakalimot na ko siyang lang apelido family. So nasay service mo kuha diya sa Dunghoy no, na akang brother Alvin Risoor. So pahimuslin higala ang talagsaong higayon. Sugod karong gabi mag-start ang crusade no, hangtod na karong Sabado sa buntag hangtod kutob sa Odto. Sabado na tapuson mahigala. So atong gina-welcome ato makahigalaan nga always nagapaminaw karong buntaga. Welcome mo sa pagpaminaw kay dunay daghang mga pagtulon-an nga atong makutlo sa atong pagpaminaw kay naay mga lectures diha sa maayong panglawas. Anya naay programa sad sa mga kabataan. Anya sa mga hamtong na maghisgot og about health og sa Bible mga higala. So atong gina-welcome ang tanan mga kahigalaan nato, tanan nga motambong sa atong programa. Okay, ato sang mga kahigalaan o makaigsunan diri sa good morning dis mga busotros diya family, mga pamilya sa mga Alconten, anya mga Fuentes family. Welcome anya ngadto sad sa mga Tirana family diya sa Upper Kaduan og mga Berunas, Brother Siloy. Uban sa atong mga young people diha nga nagapaminaw. Anya good morning po diya sa Libho, kay atong programa mga higala diya sa Libho. Perti galanog-lanog ni atong programa sa Libho tungod ni anang mga sound system diya nga magtubag-tubag na ang sound system diya. Kay diri sa Purok Dakit na adiya ang trompa ni Sister Linda Kamay diya sa Home Division. O niya na po diya atong mga batanon nga gikan sa Humay-Humay SD Church no. Nagcamping po diya. So maayong buntag din mga campers. Naaron diya sa inyong nahimutangan just patag no sa ilang ubos Terlinda nga balay. So hinaot pa nga na-enjoy mo sa inyong camping diha o sa inyong pagsuroy sa mga langob diha sa 12 kwartos katos lapos-lapos uban pang mga cave nga inyong gisuroyan niadtong adlawng Bernes. Okay, ato sang napod kang brother Lolito Ermac diha nga sound system. Anya diripod sa Little Hills naapod kang brother Nelson Bersero, duwa gina ka trompa nga lanog kay na kanes tumoy subungtod po na kang brother Nelson. So madungog na nga rin sa kanagahan, bisan pa mas mabuli, maabot na nga tos kadwawan, lanog kay na iyang trompa. So tanan diya nga naminaw atong gina-welcome. O niya diri po kas purok kabatuan sa Libho gyapon naapod kang brother Leo Sumalinog. O niya naapoy bluetooth nga lanog po kay kang Sister Valentina Baga. So tanan na lang naminaw diya sa barangay sa Libho, kutob sa naabot sa mga lanog ng mga trumpa dihang gipanggamit. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa atong programa. O niya dirisad sa atong barangay Sumabuli, atong tanan dihang mga silingan nga always naminaw, ato sang gina-welcome no. O gipasalamatan natong mga sound system na nagtingog, naglanog-lanog. Naakang brother Mulo, Ilanan, mayong buntag sa mga silingan di mga Ilanan family. Yeah, good morning sad nila ni Dong Sensor Sumalinog niya. Langster Mercy. O niya, good morning sa mga Gutierrez family. Ngadtos mga pamilya sa mga Espinosa, mga Saga family, mga Abayon family, atong gina-welcome. Mga Ipel family. O niya, good morning sad na sa mga Nugas family nila ni Sister Chari Nugas, uban ni Brother Dodo, ilang makabataan, atong gina-welcome. Ni Brother Junior Dia Claves, Sister Berbina, tanan nga taga Mabuli, atong masilinganan, atong gina-welcome o gipasalamatan sa pagpaminaw karon sa atong programa. O niya diri pod sa Purok Size, Mabuli gyapon na. Naglanog-lanog pod ang sound system ni Brother Eric Sinoy karon. So, mayong buntag sa mga silingan yang naminaw, mga Lemorin family, ngadtos mga Sinoy family, o niya mga pamilya sa mga Pagubo, nadong Tiago diya, o niya Ilanan family, niya dias mga Sayod family, atos ang gina-welcome, o niya ngadtos ni Badtoro Maglasang, uban kang Sister Dailing, Sister Banisa, ilang makabataan, o sa pamilya ni Sister Ganggang diya, Yambana, ilang makabataan, tanan diha sa Mabuli, atong mga silinganan, kutob sa naminaw diha karon.
welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. O nadritas kanagahan ni Gala na apoy mga sound system diyan no ka Brother Bernil Katakis o niya naapod kang Brother Aniceto Persilias diya sa Panggamay. Niya mga silingan yung namati karon atong gina-welcome o gipahibaw sa nato ang tanang taga kanagahan o niya diha sa Libaong nga magsugod pod ang crusade diha sa 1 week crusade po na diha sa Seventh-day Adventist Church sa Kanagahan, sugdan sab karong gabi niya pagdumalahan po na ni Brother Johnny Mainit. Siya po ang speaker balik 1 week. So pahimos rin ang higalas pagtambong sa alang sa mga duol diya nga palibot diya sa church para man na sa tanan mga Adventista o dili Adventista kay alang ginas tanan nga pagahisgutan diha nga mga pulong si Ginoo. O ni ato mga tigpaminaw sab diri sa Kinawahan. Maayong buntag sa tanan taga Kinawahan nga nagsunod sa atong programa. Diha na Mr. Maridel o niya sa mga tanan diha nga naminaw no mga Selyosa family, mga kaayon diha atong gina-welcome Lanster Noralin, o niya ngadto lang Brother Dick, Brother Arnel diha tanan nga naminaw. O niya mga tigpaminaw nato diri sa Busugon, bisan pa man sa Luyong Baybay o dinhi sa Lambusan. Labi na ni Brother Christian Lumihok o siyang family, mga Prasco diya family. Atong gina-welcome mga Buyuse, mga Bilyeta family, mga Hapitan family. O yung atusad sa mga Magdadaro family sa Batad. Tanan nga taga Lambusan atong mahigala karon nga naminaw ato nga gina-welcome mainguman sa tanan tong mga listener diri sa Tambungon. Daghang putag mga suod kay sa Tambungon. Good morning des mga De Los Santos family. O nilang Brother Johnny Ripaha diya, may buntag. O ngadtos mga Sigarino family. O niya mga pamilya sa mga leksyones nga always nagasunod. Mga Notaryon family atong gina-welcome. Mga Kabagi family, mga Abali family diya. O niya ato sang gipahinumduman ang tanang taga Tambungon o masilingang barangay nga kon pananglit higala aduna tay problema sa ato nga motor, di na lisod kaayo nga pagpangita kay na nagyoy motor parts diha sa Tambungon. Sayon kay numdumon kay kilid na sa highway at bang sa public market diha sa Tambungon. Makita nyo diha ang Advent Motor Parts gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Rime Sigarino. O niya, good morning po sa tanang taga-Anapog. Ato sa ipangumusta des Brother Sunny Mantos oban sa iyang family. O niya, ngadto nila ni Brother Nurlan Pagaldia, bro, may buntag ni mo. Oban sa iyong family, ng Brother Pipi dia Dilaw. O niya, ngadto sa mga Ikarma family. Welcome sa ato nga programa. So, tanan diha nga taga barangay sa Anapog, Lanster Wilfrida, kutob sa naminaw diha, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. Good morning po sa mga Espiritu family, diri sa Ginturihan, o niya mga pamilyas, mga Negro, Sister Riling, uban siyang family, Nabad Pablo diha, Negro, may buntag. O niya nga tusad nila ni Brother George Luna and family. O niya sa tanan nga pamilya sa sakop ni Sister Belin hista diha sa Kamansilis, no? Tanan niyang naminaw. O niya tanan nga taga-Manyo nga nagsunod sa atong programa. Good morning sa mga Sinadhan family. Ngadto sa mga Peritos, ng Brother Jedel, nila ni Brother Elvis Peritos, sila mga family. Mga Gopio family diya, tanan nga taga-Manyo nga nagsunod. O niya tanan sab nga taga-Luok, labi na sa mga Lopez family diya, mga Vargas Ibanez family, niya mga Samson family diya proper sa lungsod sa diya sa Sanrim atong gina-welcome. Mga Monteroyo family. O niya ngadto sad sa mga pamilyas, mga Suson, mga Likigan family. O niya ni Brother Misa pod, bro, may buntag mo. Oban siyong family. Good morning sa mga Larga,
mga Likigan family, ngadto sa mga Layon, mga Kabatanya family. So welcome ang tanan sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, good morning sa Despatag, San Remigio. Labi na diha sa mga pamilyas, mga ansyano, o niya, mga pamilya sa mga Muraka, tanan diha ngayong naminaw sa Patag, o niya, bisan pa man diha sa Agnaya, diha sa Punta, San Remigio. So ato nga gina-welcome ang tanan diha kaninyo nga naminaw karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede na mo maka-text mga higala, makapadangat o mensahe diri sa atong programa. Anya pwede sa diri mo sa comment section nato sa Facebook, padangat sad mo diri kay ato nang pangbasahon ang inyong mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat sa atong programa. O ni ato sang gipahinumduman di ato mga higala nga tigpaminaw dinhi sa Norte. Nga kung pananglit higala, doon na mo yung mga associations, mga fellowship meetings, o uban pang mga okasyon, amo ka mong na-welcome higala nga pwede mong maka-deliver og mga safety kayo nga tubig. Nga ang Advent Drops mga higala, your safest purified drinking water nga nahimutang kana sa Mohon, Paho Norte sa Danbantayan, Cebu. Nga pwede na matawagan kay mo-deliver na sila. Matawagan sila sa cell number sa 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. Advent Motor Parts, Advent Drops, mo serve na higala sa mga safest kaayog purified drinking water. Okay, padayon tayo higala nga tusunahan ato ta sa Danbantayan. Daghan po kayo mga listeners sa Danbantayan. Good morning sa tanang tagamaya nga always nagasunod sa atong programa. Labi na diya sa mga dihito family. Na ni Brother Isaw. Anya, tanan diya nga naminaw, mga Pipito family. Atos mga Punay family. Atong gina-welcome o niya ato sang gipangumusta ron ang mga Miralles family diha sa Lanao o niya tanan nga taga Lanao nga naminaw, mga higala na to o makaigsunan atong gina-welcome. Pasalamatan sa nato Brother John Punay, siya pon sound system des Talisay dan Bantayan. Tanan na to nga mga pads diha, mga mods, mga brothers and sisters, mga friends na Bantayan, kamong tanan kinasing-kasing nga gina-welcome. Yeah, good morning sa tanan kumbado din ng Brother Rosalihos, Arnold Rosalihos, yung family. O ngadto lang Brother Jonathan Pianier dia og iyang family, mga Puyot family dia, mga Ulasiman. Tanan dia nga naminaw. O niya bisan pa man diri sa Bituon, pangumustahon sa nato si Brother Doming Bunukan og iyang family. Niya tanang naminaw taga Paypay, o niya tanang taga Nazareth, diya sa Bakhawan, o niya bisan pa man sa diya sa Kawit, o niya dirisad sa dinhi sa Mahawak, o niya tanan taga Antipolo, Medellin, diya sa mga Tundag family, o niya ngadto lang Brother Edwin Goliemas, no, diya sa Danglungsod, mga De La Cruz family, no, Brother Edic De La Cruz, yung family. Tanan diya nga naminaw. O niya mga tigpaminaw sa nato des proper yun sa lungsod, sa Medellin, labi na des mga 5 family, mga Langgido family, maayong buntag. O niya ngadto sad sa atong madasigon, maabtikon nga municipal councilor. Diha sa lungsod sa Remigio, si Municipal Councilor Raymond Olivar o siyang misis, si Attorney Olivar, mayong buntag. O niya ngadto sad nilang Brother Alex Cañada, nilang Brother Felipe Solira de Salamintac Norte. So good morning ninyong tanan. O niya tanan taga Tindog, Medellin, atong gina-welcome. Tanan sad nga taga 108. Lanog-lanog po ni atong programa 108. Pasalamatan nato si Brother Andy diha sa Brother Terbo Pabadura. Ayong buntag Brother Terbo. O niya mga silingan na naminaw sa Lanog, Simon Trompa. Good morning dia sa mga Buhol family, mga Lubitania family. Tanan diha nga naminaw sa itong programa atong gina-welcome dia sa mga Mahinay family, Malinaw family.
O niya tanan nga taga Bugo City, lanog-lanog na itong programa din tungod kay ni Amgod na himutang pod ang DYCM FM no dinhi sa Bugo. So atong gina-welcome ang tanang taga Bugo City nga naminaw karong nga kabuntagon sa atong programa no. Dias Binabag, good morning di Dias mga Olingay, mga Bersero, o niya ngadto sad sa mga pamilya sa mga Almason. Niya mga Gabiani family di dia may buntag. O niya tanan nga taga San Antonio. Diha sa Anunang Sur, diha sa Anunang Norte ato nga gina-welcome. O niya tanan nga taga Lapas. Bisan pa man diha sa Kabangkalan, Dakit, Bugo City ato ding pangumustahon no ang mga Lipaw-paw family diha. Always naminaw. O niya nga to sa di brother Isagani Aratsya atong retired scout ranger. Nga naa diha sa Kabangkalan kay iya ginang palanugon ang iyang sound system no atol sa atong programa mga silingan karon diyang namati ato nga gina-welcome niya. Good morning sa mga Bisabilia family dias Baas. Dan brother Alan nila ni sister Bisabilia atong ipangumusta tanan niya. Good morning sa mga Derder family diya sa barangay Dakit. O niya tanan nga brother Joel Sinusar sa pangumustahon karbuntaga iyang family. O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Baldusa diya sa Guadalupe, pamilyas mga Humawas, mga Muñez family. O niya ngadto ng brother Elmer Pilayo, mga Pilayo family. Nga tos pamilya ng Pastor Hill Eduliberio. Maimbuntag. Unya nila ni Brother Edsel, nila ni Ma'am Ibing, yang family maimbuntag, nila ni Ma'am Joy, nila ni Pastor Merjon Kabagi, maimbuntag. Tanan nga taga Guadalupe, tanan nga taga Libertad, bisan pa man diya sa Udlot, diya sa Marangog, labi na diya sa Tagasa, natay mga kaigsunan diya karon naminaw. Welcome sa atong programa. Good morning sa tanang taga Syukon nga nagsunod og naminaw karon sa aton tulumanon no, tanan taga Syukon o niya tanan nga taga Nailon diya sa Simbuawan. Ato sang pangumustahon diay ang mga pamilyas mga Lipon, pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon o pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Good morning sa mga Lipon family. Kanya mga Pioneers family, mayong buntag. Good morning po ni Brother Jerry na Ilon. Mayong buntag ni Brother Jerry. O katong silingan ni mo nga nabaptize no, ni Adton Sabado. Mayong buntag. O niya, good morning sa dila ni Brother Nap, Arituya, iyang family. O niya, nga to sa dila ni Sir Arthur Oliamot na ni Mama Margie karon diya. Mayong buntag. O niya, mga Bulambaw family. Atong gina-welcome sad ang mga pamilyas mga Hilig, mga pamilya sa mga Mulihon, mga Berdida family, mga Canales family. O niya tanan na lang kayo diha sa Nailon, sa Panabilan, o niya diha sa Gairan, mga Mulihon diha family. Niya ni brother nila ni Engineer Ernie Catayas may buntag. Nila ni Sister Mary Jean Catayas, uban sila makabataan. Tia Wing sab dias tindahan karon. Sayo na tindahan niya ginang i-full volume ang iya radio para makadungog yung mga customers, mga silingan na nindahay. So may buntag nimo diya tiya. O niya tanan nga taga tanan na to mga kaigala dinhi sa Bugo City diya sa Dan Carbon. Ato din pasalamatan karon buntaga si Brother Wilfredo Pobadora sa iyang trumpa sa naglulanog sa likod sa Barrio Hall diya sa Pandan. O niya, tuapod kang Brother Wilfredo Heralman dito sa Bunakan. Maimbuntag ni Brother Wilfredo o masilingan diyang naminaw sa imo nga sound system. Niya, good morning ni Brother Romeo Ye. No? Tanan nga naminaw din sa Bugo City, bisan pa man sa mga Makipig family. Atong gina-welcome mga ngatusan lang ni Brother Andy Nobal. Bro, maimbuntag ni mo. Tanan nga taga Kayang, diya sa Kayam, Don Pedro o Dispolambato. So welcome kamo sa ato nga programa Nining Sayos Kabuntagon
sa kini ang maayong balita. So, adto ta pa din higalasunahan sa dili pa ko mobasa mga higala sa mga mensahe nga ato nakita sa screen atong taga higayon si Brother John dihito sa pagpadangat nga na kaninyo og mga labas nga mga pagpangumusta. So, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Levy. Well, mga higala, welcome din sa itong programa. Kini ang maayong balita. O dalaygon ang Diyos nga siya nagapakamayo sa gihapon kanato. Bisan pa nga usahay kita mahidalin as ngadto sa pagpakasala sa tubangan sa Ginoo pero yang gugma nagapabilin nga iya tanggi amuma. Well, sa tanan nga mga naminaw karon sa bisan asang dapita, asang lugar kamo-amo nga ginapasalamatan. O hunaot paunta nga ang pulong sa Dios nga inyong gipatalinghugan gipamatian makapausab ug makapabag-o sa atong mga kinabuhi. Nga magkinabuhi ta nga uyon sa kabubuton sa Ginoo sa adlaw niya siyang pagbalik kita angay bagay ug takos muuban kaniya didto sa iyang gingharian. Again, maayong buntag sa tanan nga mga naminaw nining ato nga programa. By the way, kung pasalamatan ang tanan nga mga kaigsunan dito sa Katmon, no, sa Atipulo, sa fellowship kagahapon niya. Salamat sa mga kaigsunan nga nangakabig sa programa sa radyo niya. Niabot ra gyud ang panahon nga nagkita-anay tanyo personal, no. Kumusta diha ni Braril Hill Tugahan, pare Raul Sipada, no? Mayong buntag o sa tanan nga mga kaigsuonan nga ato nga nakauban kagahapon sa pagsimba diha sa Ginoo o sa tanan lang nga mga kaigsuonan po, daghan kayong salamat sa inyo, ha. Okay mga higala, ato sad pasalamatan ron ang ato nga mga kaigsuonan nga nagpadayon sa Bible study. By the way, kumusta ni Brother Pablo Negro? Maayong buntag nimo, Brother Pablo, and hoping magkita gihapon tag-usab diha sa simbahan. Okay. Salamat sa inyong pagsunod ning atong programa. Brother Levy? Okay, daghang salamat Brother John. So, ato na ning sugdan higala pagbasa, no? Tagdon taning mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato nakita dinhi si Brother Jake sa Sumalinog. Good morning, Brother Libby. Ano kadnikan sa Dumaguete City. Niya po si Detha Rosalihos. Hello kuya, good morning. Kumusta mo tanan? Okay rami dire, Sister Rosalihos, no? Maritom ni siya sa Saudi Arabia, brother. Adaan din siya. Si Sister Dita or si Sister Jiba Rosalihos. Anya di pa diri belated happiest birthday sa akong mama diha sa Cumbado Seventh-day Adventist Church, Mama Iming Rosalihos. God bless you more, Mama, and gives you many more birthdays to come. Love you, Mama. Gikan kang Ditha Rosalihos. Okay, niapod si Ariel Hintapan Padigos sa Bruso. Pa-shout out, bro. Okay, may buntag, Brother Ariel. Niyasad si Brother Joel Sino. Happy listening and watching everyone. God bless you too, mga bro. Okay, God bless also Brother Joel Sino. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya di pag-iminsay si Brother Joel Sino. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, ayaw mo kalimot pagsunod kanunay sa programa kay daghan mog makuha nga mga pagtulunan kabahin sa espirituhanong pagtubo. Thank you mga bro. Okay, thank you for Brother Joel
O niya po si Brother Romeo Itang, tapo ni San Isidro Liti, mayong buntag igsoon, naminaw gyud mi sa iskaw og anakon. Salamat kaayo. Salamat niyo diya Brother Romeo Itang og sa tanan dihang mga kaigsunan nato nga naminaw sa itong programa. O niya po si Brother Johnny Serenio. Good morning, Brad Libby. Og sa mga kaubanan diha sa station watching live diri sa Biliran. God bless us all. O niya, may isang buntag no sa tanan natong mga viewers diha dinis Pilipinas, Luzon, Visayas, at Mindanao, kutob sa nagtan-aw karon. O niya, mga viewers nato nga nahimutang po sa kanilaing mga nasod sa kalibutan karon nga nakig-uban sa atong programa. Amo po mong gina-welcome, kinasingkasing mo namong gina-welcome sa pagpaminaw o pagsunod dining atong tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya po si Brother Jerry Nailon, salamat po sa pag-love o pag-pray. O niya po si Brother Jacob Somalinog, mayong buntag sa tanang listener. So good morning. O niya po si Brother Freddy Pilicano, mayong buntag Brad Libby, nagtanaw ko diri live sa Balod, San Fernando, Cebu. Og naminaw usab ang akong asawa si Chris Pilicano og akong anak si Mary Rose Pilicano diha sa Lawis Housing, San Remigio. Okay, thank you. Ato po nakita din si Brother Norlito Tagalog. Ang iya pong mensahe, maayong buntag, Sir John, Sir Libby, akong kumustahon silang Madam Bilin Hista og si Ma'am Judy Ann Abalye og palihog, Sir Libby, ipaawit ko sa dili kabayran. Daghang salamat sa pagbasa, Sir Libby. God bless, Nanay Jolitane. Okay, salamat kayo, Nanay Jolitano, nga naa karon diha sa Camotes Island. Okay. Ato paginintanawon sunahan mga gala alang sa mga nag-like o nag-love sa ato nga program. Arita mag-una sa nag-love sa ato nga programa. Ato ning pagbasahon. Okay. Atong nakita din si Primer Jimenez. Niya po si Giovanni Enganyo Banyo, Seymour Moralde, Romeo Itang, Roy Lisa Sayod, Freddy Filicano. Niya may isang buntag di ay nila ni Brother Roy diya, Kauban Ster Galay. Niya po si Johnny Mainit, Freddy Filicano. Niya po si Junior Noiva Claves, Tomailo Linad Uway, Rowel Abiner, Tris Jamin Jaime, John Lubitania, Lovely Dehito, niya po si Joel Sino, Anita Cabaluna, Roger Noval de Los Santos, o Brother Ronaldo V. Bragat. Okay, arita sa mga nag-like na ito, arita sa mga nag-love, mga higala, ato ning tanahon, ato nakita si Linabog Munchadoranas, Juan Mingo Golimas, Jerry Naelon, Abner Dualio, Jacob Sumalinog, Idmi Monticelio, Jaja Aligado Nolia, Annalyn Derder, Cabaluna, Ami Clavis, Rotsini Linganay Tirana. So, may buntag ni mo, ma'am, o ba ni Pastor Joel. O niya po si Florida Amores Sigarino, Ayan Kevin Dorotan, niya po si Brother Jimboy Idar, Lowell Nodalo Estrera, niya po si Kiana Faith Itang, Jida Belia Hermosa, Arlene Bulambao Oliamot, Ditha Rosalihos, Jake Sumalinog, Lisel Canseco, Kinyanula, Lovely Katamko Alboro,
og Chari De La Cruz Nogas. So thank you kaayo. Anya arita magbasa ato ni tanawon higala atong cellphone. Maupay nga aga mga pastor. Libi permiming nagsunod imo programa. Permiming naminaw kada adlaw. Nga di may kalubian liti. James Regan Empleo. Okay, may muntag nimo Brother James Regan Empleo. Diya sa kalubian liti. Anya di pa atong basahon mayong buntag ninyo diha sa stasyon Kuya Libi og sa tanang naminaw karon og nagview. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya Sister Pili Disorne. So good morning sa mga Disor family. Anya ni pagi atong tanawon Happy Pista Barangay Ferdinand EP Marcos April 2021, especially to Biagkong family, Ramos family, Siat family from James Regan Empleo sa Kalubian Leyte. Okay, thank you kayo. Anya adto ta sa unahan mga higala ato sa ning tan-awon makadiyot ang ato nga messenger ato ning pagbasahon ang mga kaigsunan nato dinhi nga ang ilang mensahe ilang gipaagi dinhi sa messenger. Ang uban nag-like dinhi, ang uban nag-love sa ato nga programa. Okay ni si Brother Domingo Bunukan nakiguban nato iyang mensahe. Maayong buntag kaninyo tanan karon sa stasyon Bradlib ug Badjon ug Bad-Isaw ug sa tanan mga kaigsunan nga nagsunod dining programa ha. God bless kanatong tanan. So God bless also Brother Doming Bunukan. Tagsad ninyo din ha, Ninong. Kumusta mo diha ni Ninang Poret og ni Ma'am Daisy Bunukan, Ma'am Ethel Bunukan, Dong Dominic, no? Mayong pagpaminaw na lang ninyong tanan diha ni Ma'am Daisy. Thank you so much for being nice. Okay, niasad si Makrita Roydas. Tagsa na lang mi makapaminaw kuya. Kay to si Auntie Krita sa ospital. Na ospital di ay si Sister Grita. Unsa asa kinsa ning nagkuan na Brother Libby? Kuan man ni kanang iya maning account din ni Makrita Roydas. Iyang auntie daw Grita. To ako sa ospital. Amot kaysa ni Asa ning ospital di asa kini Dinis Bogo? Taga-economic information po. niya po si Nikki Sumalinog. May buntag Sister Nikki. Niya po si Sister Chari De La Cruz Nogas. Nakiuban po na to. Niya ato ni tanawan ng uban nga mensahe. Okay. Okay no? Ato ta sa pagpadayon sa unahan mga higala. Balikon tani og tan-aw ni na po diri ato nakita sa pikas nga screen. Okay. Ni si Jimmy Monte Alto. Good morning mga igsoon. Ano kan po si Brother Jimmy matag Oblite. Kanya niya po si Nika Banyares Lipon. Good morning brothers and sisters. Watching from Simbuawan na Ilon. Salamat kay Sister Nika Banyares Lipon sa inyong pagtanaw. Good morning sa tanan taga Simbuawan na Ilon. Okay. Ato ning tanaw na pikas. Kadaghan man ning daghan text ni Brother Regan o niya, balik-balik mo yung mga text niya. So, magpadayon ta. Si Brother Regan, empleo ni sa kuhan. Maurag po nga text niya. Murag send to me ni ba? Okay. Ato na ta mga higala sa unahan, no? Atong hiyoon si Brother John alang sa opening prayer before ta higala mo tagad sa pangutana karong buntaga. Mag-ampo kita
Silimbahon og maluluyon nga Dios, magapanalangin ka nini nga programa og panalangin ni mga nagapaminaw. Hinaot pa ang influensya sa Espiritu Santo magatabang kanila nga mahangpan og masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug bation nila ang kauhaw ug kagutom sa pagdawat sa mga pulong sa kamaturan ug mga laga diha kanimo. Among kalipay pasalamatan ang imong pagtubag paghatag sa imong pag-ampo madawat namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga tutahigala sa pangutana nga may atong tagdon karon nga kabuntagon. Okay, karon taod-taod Sister Jolita ato tong i-play ang imong request nga awit, no? Okay, ato na ning tanaw ni gala pangitaon tato ang pangutana nga mo'y atong tagaag pagtagad karon sa ato nga programa. Okay, nirang pangutana gabi magunay gisend. Good evening, Brad. Unsaon manato pag-ampo? Tanan bang pag-ampo magluhod? Sayop bang mag-ampo magtindog? Okay, muna pangutana. Unsaon ko na pag-ampo? Anya, tanan ba ko ng pag-ampo magluhod? Sayop ba ko na mag-ampo magtindog? Okay, muna Brother John ang pangutana nga may atong tagaan og tubag karon sa ato nga programa. Good morning, Brad Libby og Brad John, mo greet me, mo request me og kanta balik si Luloy ni Arcelia. Kanta balik. Sa ni balik, ade kanta nga balik. Ano ni Arcelia? Balik sa Dios siguro na o unsa na kuan balik si man. raman diri. Oh, balik sa Dios matingali kina may kuan Base. na kanta. Na may balik sa Diyos nga kanta. Okay. Unang mutubag higala sa pangutana si Brother John niya akong tapuson. Ang pangutana niya Brother John, saan na to pag-ampo daw niya tanan ba ko ng pag-ampo, magluhod ba o niya sayop ba ko ng mag-ampo, magtindog. Okay, daghang salamat dinhi sa Biblia mga hiigsunan. Kasagaran gyud sa mga point of view sa mga tawo nga nag-ampo sa Ginoo nagluhod. Busa properly or kasagaran gyud sa pag-ampo magluhod, pero huna-huna og opinion na lang na sa tawo nga mag-ampo magbarog sayop kay wa tay mabasa ni ana sa Biblia. Huna-huna og opinion ra gyud na sa tawo nga og naamay huna-huna nga ang pag-ampo nga kuan kinini ang magtindog sayop kay way gisulti ni ana derha sa kananaang Biblia, no? Unya si Kristo mismo gani nagluhod pud siya dito sa Getsemane panahon sa iyang pag-ampo. So malinaw, pero dinhi sa gihisgutan sa Biblia na asay mga pag-ampo dinhi nga kinini ang kuan kanana ang magtindog kay situational magud ni. Naay pag-ampo nga naglingkod, naay pag-ampo pod magtindog, naapoy magluhod nganong moingon tang situational. Like for example, kinini ang nahitabo nga didto ko sa Mindanao, nagsakay ko og bus unya dunay mga inunta mga panghitabo nga dili maayo kay naambusan ang akong gisakyan og unya siyempre ikaw pasahero ka naglingkod ra ka diha muluhod ka pa gyud, muluhod ka pa gyud sa imong gilingkuran nagkuan ka na lang kana na ang nagampo ka na lang, ano unya sa panahon nga magsakay ka og mga sakyanan, maeroplano o mabarko, muluhod ka pa gyud aron magampo ka. Ang Ginoo nagtan-aw sa ato nga sitwasyon. Dinhi sa Biblia, gihisgutan dinhi ingon si Kristo sumala sa Mateo, matod pa niya pag-ampo kamo sa ingon nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit. So ang importante diha dili ang posisyon kundi ang butang nga imong gikinahanglan o gipangayo diha sa Ginoo. Unya atong siguraduhon nga ang atong giampuan, ang atong gisimba ang Dios gyud nga maoy angay katagaan sa tanang mga pag-ampo ug himaya o pagdaig kay kung atong basahon sa pinadayag 14
gisulti man nga simbahan ninyo ang Dios. 14:7 kan simbahan nyo ang Dios nga may nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Busa balikon ako dinhi sa Biblia, wala gyoy gisulti dinhi nga sala ang pag-ampo nga magtindog. So unsa may imong posisyon, dili na ginakondinar sa Ginoo. Ang importante kung kinsa ang imong giampuan o niya unsay imong giampo diha sa Ginoo. Well, siguro aning mga puntuha, mga kaigsunan, dili kaita maka kuwag taas o daghan nga mga bahin kay this is a part of our duty nga kita gyud magampo kita dinha sa Ginoo, no? Magampo ta. Pero lagi kung magkakuan man kanina ang magluhod man o kaya magtindog, dili na siya problema. Dili na problema nga ug unsay imong posisyon sa panahon nga nagampo ka dinha sa kininaang Ginoo. Ang importante maong nahibalo ka og kinsa ang imong giampuan. Well, si Brother Libby Higala maghatag og inunta insakto nga punto niya, panahon John. ug oras ani. Napay punto niya kung saon ko nato pag-ampo. Unsaon man nato pag-ampo kaning mga bahin na kining mga punto unsaon nato pag-ampo. Ingon ni ini ang gitudlo ni Kristo kay ingon man ka nga unsaon nato ang pag-ampo. Ang kining gisulti ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 6 versikulo 9. Ni ay kuan ingon ni Kristo, busa pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi. Amahan namo nga anaa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhi ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao na kuan dinhi. Unsa to pag-ampo na gitudlo ni Kristo. Pag-ampo mo sa ingon nga paagi, amahan namo. So adto gyud ang ato nga mga pagpangamuyo, mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Kung atong tan-awon dinhi ang gisultigan ni Salmista David sumala sa Salmo 103. Mao ni ang gihisgutan dinhi ni Salmista David sa Salmo 103:19 ato ning tan-aw dinhi kanini ang bersikulo 103 verse 19 mao ni ang gipamahayag ni Salmista David. Okay, niya atong basahon sa gihisgutan dinhi sa 103 verse 19. Nag-ingon dinhi gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan ug ang iyang gingharian magagahom sa ibabaw sa tanan. So mo ni gihisgutan dinhi nga ang Ginoo magagahom gid siya ang ibabaw sa tanan muna nga adto kita magampo gid sa Ginoo. Ang imong pangutana unsaon nato pag-ampo mao toy gisulti ni Kristo, pag-ampo mo sa ingon ni nga paagi, amahan namo nga anaa ka sa langit. Ang mag-ampo ta ngadto sa amahan nga langit nun, dili diha naas imong urna, dili naas imong altar, dili naas haligis inyong simbahan. Kay dili man na mo'y ampuanan ang Dios man gyud. Ngori amahan namo nga anaa sa langit. Unya kun imong tan-aw dinhi sa gihisgutan gani nga ang Ginoo nagagahom sa ibabaw sa tanan. Mao na nga siya gyud mao ang ato nga pagampuan. Unsaon ang pagampo? Gisulti na ni Kristo nga pag-ampo mo sa ingon ni nga paagi, amahan namo anaa ka sa mga langit. Okay, daghang salamat tigala, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? So atong gipasalamatan anya mahinaot ni higala nga makatabang nato ni sa pagsabot kung unsaon gyud ang pag-ampo mga higala. So ato sa ning basahon ni si Brother Nilo Itang, mayong buntag kanyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. God bless also Brother Ronilo, niya po si Lynn of Korea. Ang iya po nga mensahe, maayong buntag ninyo Kuya John o Kuya Libby,
standing watching from Kinatarkan. So thank you kayo sa tanang taga Kinatarkan nga nakikuban sa ato nga tulumanon ining sayo sa Kabuntagon. Ani ato ning lilion pagbalik higata ni ay mga bago na to nagtan-aw ni as Lovely Dihito ni as John Lubitania nakikuban na to karon. Niya pod si Ma'am Rohama Felipo sa Nailon. May buntag ni mo diha, ma'am. Thank you so much for viewing sa ato nga program, no? Thank you kay ma'am. Niya pod si Michelle Dada Tribunalo kikuban sa nato. Niya ato panintanaw ning uban. Tuning basahon ning mga nakita nato din sa screen karon niya si Edmi Monteselio, niya si Scout Ranger Senior. Okay, ato pa ning check up po ni kala mga hinugang nagtan-aw si Ayan Kevin Durutan ni Apos Florida Amoris Sigarino nakikuban sa nato niya po si okay. Motoy ato mga nakita na hidugang higala na naglantaw sa ato nga tulumanon. Anya sa pagbrayo sunahan maminaw usa taog usa ka awit before nato i-play mga higala ang kanto. Igsoon, kumusta ka? Rining higayuna, namalandong ka ba? Nining kalibutana, ang mga ilhana, dini sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apa ng ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, ay batan-on ka pa ug layo sa kamatayon. Daghang maayog lawas kinabuhi nakalas, apan sa kaluwasan nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na
balaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo sa hapit na siya mukayat sa langit tinun-an gisugop niya panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao biay-biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalistanan atong higsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman sa tumanong ta ang tanang sugo niya ang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Okay, padayon ta mga higala ato ning idalit ning awit nga gi-request ni Sister Jolita dili kabayran. So niyang awit nga dili kabayran.
Pasalamatan ko karon kang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ko ampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Nag-anak, naunta ako kahulog. Apan gisapnay mo ako, o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubag. Sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Sa panahon nga ako na malano, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa bisan pang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Dili kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Okay, padayon tayo higala ato sa ning idalit ning sunod no ni ay awit sad nga balik na igsuon ko. So ato ni idalit ning awit niya atong gipahinduman ang atong mga kahigalaan din sa norte nga kon mga higala pananglit doon na tayo problema sa atong pananaw, di kaayo maklaro atong paglantaw sunan o pagbasa, ayaw mong kalimot sa pagduol sa Icons Optical. Anian na himutang sa Buko City, tulog na ka-optical ginyarinhi. Ang Icons Optical, nga naan himutang sa Ubos sa Gisano, no? At bang sa Karaang Land Bank, ang ang Icons Optical mahigala. O diya, sa karaan pod nga opisina sa Globe, naapo diya ang Icons Optical.
O at the same time, siya po ang nagdumala sa karaan nga Biraki Lubitania Optical Clinic, no? So atuan niyo higala gikan sa adlaw nga Domingo kutob ra po sa Laverne Estirado na kun ang Sabado anya abli na sila sa may alas 9 buntag hangtod alas 5:30 sa hapon. Gipanagiya kana nila ni Dr. Kunkon Lubitania. Sa panaw niya, o balik na. Daghang butang ning kalibutan magababa, ibilin o balikan ang sa aman. Ang igsoon mo'y babag sa imong pagbalik. Kasaylo ang igugmaan na lang siya ang tanan. Pagtuo ko, kaugalingon, isalidog ni rason. Pagtuan man ang amahan, kahigog magtingod anay sa luwangan na. O balik na, igsoon ko, pangalakan sa Diyos, umahat yun, ihatag ang lulang mabuhay sa tunggiya, uban sa panaw niya, o balik na. Ang Diyos ngayon nagsasayang katangkan, pagtuong nila mo tanaw niya. Igsoon ko, pangalakan sa Diyos, unahan yun, ihatag ang lulang mabuhay sa tunggian, uban sa panaw niya, o balik na. Ihatag ang lulang mabuhay sa tunggian, uban sa panaw niya, o balik na. Uban sa panaw niya, o balik na. Okay, ato ta sa sunod nga awit mahigala kay tulom ni ka request sa kanta ni kining Lead Me Lord, no? Gikan po ni Brother Regan sa Kalubian. So niyang awit higala ato gidalit, Lead Me Lord.
praise the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way. Help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. Lead me, oh Lord, all my life. Okay, ato na tahigalas pagpadayon no sa ato nga tulumanon. Ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Ato tas pangutana niya si Brother Ronilo ato ning tanawon iyang mensahe. Okay, maayong buntag kaninyo Brother John ug Kuya Libby maingon sab sa mga kaigsunan nagpaminaw ug sa managview na ini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Okay, niya po si Brother Edwin Otarte. Good evening, Kuya Libby, Brother John, sa tanang naminaw. So, good evening, Brother Edwin. So, balik ta mahigala ato tas pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Ang pangutana ako ning sublion pagtanaw dinhi. Okay. Nagyon dinhi nga good evening, Brad. Unsaon man nato pag-ampo? Mani unang punto unsa nato pag-ampo? Sa tanan bang tanan bang pag-ampo magluhod? Sayop ba magampo magtindog? Okay, thank you kay no. Unsaon man nato pag-ampo mga higala? Ato na tanong ko kung saan nato pag-ampo, no? Ang mga tinun-an ni Ginoos nangutana.
Basta may ilang pangutana. Nangutana po sila kung saan namo sa pag-ampo, no? Nangutana sila. Mabasa ni mo na sa nakasulat sa libro sa Juan Kapitulo 11 gala. Nangutana sila kung saan manamo sa pag-ampo. O niya, ang gitudlo ni Ginisos, ingon siya nga, pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi. So pag-ampo, naghatag ang Ginoo og pamaagi mahigala. Unsa may pamaagi? Atong basahon una ang pangutanas may tunaan sa nakasulat sa Lucas 11 anya bersikulo 1 mga higala. Tanaw na to kung unsay gihangyo sa mga tinun-an. Okay? Dayon itong basa og nahitabo nga sa nagampo si Sos sa usa ka dapit. Sa pag-undang niya, usa sa iyang matinun-an miingon kaniya, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Maingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. So ninghangyo ang matinunan ni Ginoong Sos nga tudloi kami unsaon namo sa pag-ampo. So kung iyong basahon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 mga higala, nag-ingon ang atong mabasa rin nga pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi. Kay patudlo man sila, so gitudloan ni Ginoong Sos, pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi. So naghasgot siya, naghatag siya pamaagi ba? Unsaon sa pag-ampo. Unsa may pamaagi hatag niya? Iyon siya, amahan namo nga anaa sa mga langit. Muna'y pamaagi nga gitulog Ginoo sa pag-ampo. Mag-ampo ta, amahan namo na sa mga langit. Wagid siya maghisgot nga, pag-ampo mo nga, yung ani nga, maghimaya ka Maria, wala. Wa siya mo, pag-ampo mo, sigun ani, mito ako sa padiha. Ang gitudlo ni Ginoong Sos, pag-ampo kamo sa ingon ani nga paagi, amahan namo nga anaa sa mga langit. Nagpatudlo man sila, so gitudloan ni Ginoong Sos kung unsaon pag-ampo. Ang pag-ampo, kanang amahan namo muna sa pagsugod sa pag-ampo. Ang mga Bible scholar nagpahayag sila nga aron makumplito ang atong pag-ampo, kinahanglan imong subayon ang upat ka mga lakang unsaon sa pag-ampo. Kay kung imong timan ani ang upat ka mga steps how to pray mga higala, bisan pakalitan pa ka og ampo, makamao ka ng moampo. Bisan sa maokasyon siguro, ibutang ta pananglitan, dihay naay meeting sa eskwelahan, PTE meeting, kamo na ka moampo. Sa diha nga imo ning timad-an kining upat ka mga lakang sa pag-ampo. Or asa man ka paampo unsay mga okasyon diha, kamao ka moampo. Sa diha nga imo ning timan-an kining upat ka mga lakang unsaon sa pag-ampo. Number 1 mga higala, kung unsaon nato pag-ampo, sa pag-ampo nato ato ginang i-address ngadto sa amahan. Amahan namo nga anaa sa langit. Na-address ha? Amahan namo naa sa langit. Kay nabi apoy amahan na siyota. Niya ba ang yawa din eh. Ingon ito mabasa sa Juan mga higala, inyong amahan niya siyota mong yawa. So atong adresan, amahan namo nga anaa sa mga langit. Or pwede mo yung nga gamhanan o balaan namo nga Diyos nga anaa sa kaitasan sa mga langit. Unsa di pagsugod, basta kayong butang address nga tuas langit. O niya, ikaduha nga lakang sa pag-ampo mga higala. Human ka naka-address sa imong pag-ampo ngadto sa amahan nga naa sa langit. Ikaduha nimong lakang himuon, pasalamatan nimo una sa tanan ang mga butang nga imong nadawat. Pasalamati ang Dios, pananglitan nagampo ka anang gabi. Ampo ka ng gabi. Ngayon tali kang amahan namo nga anaa sa langit. Nining gabiuna o Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpakig-uban namo, pagproteksyon sa mong kinabuhi sa tibuok adlaw.
Salamat sa mga maayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Kutob sa may imong mahinumduman nga pasalamatan, pasalamati ang Dios. Dili kay magsigilan tagdawat unya watay thank you. Sabor na mangayo taog kamunggay sunsilingan mga tagpasalamat. Ang tagiya sa hangin, pagkaon o guban pa, ang Dios mo tagiya. Pasalamatan nato ang Dios mahigala. O niya, human ka nakapasalamat ngadto sa Dios, ang ikatulo nga lakang sa pag-ampo mga higala. Mangayo ka og bisan unsa sumala sa imong gikinahanglan. Ayaw panguyuan ang wa nimo kinahanglan. Ang imo lang needs ba? Kanang naagyod og sukad sa imong dughan. No need man mag-ampo ka nga imong memorizon. Memorize ka pag-ampo. Sama pananit mo, adto ka padung sa siyudad sa Cebu. Di imong iampo ang imong panginahanglan. Padung ka sa Cebu. Ayaw nang memorize ang uban kay magsiguro mag-memorize sa Our Father. Kagisgot siya. Sample naman na. Sama man na sa eskwelahan, mag-eskwela ta. Na ay mga procedure, muhatag na ang atong maestra siguro, labi nag mag-solve sa math, mga higala, or algebra, muhatag na lang mga procedure. Inanion, ana, pamaagi ni, muni sample. Muhatag sa sample, parang masayon. So, ang ginoo ni hatag na ito og sample. Aniya, mangayo tagbisan unsa, muni ikatulong nga steps, sumala sa atong ikinahanglan. Sama pananglitan, nagampo ka ng gabi, ato lang i-simplify. Amahan na mo nga naa sa langit. Imong i-address. Nining gabi na, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagbantay kanamo sa tibok adlaw. Salamat sa mga maayong panglawas. Og niining gabi na, mangayo di ka, naghangyo kami kanimo. Nga una sa tanan, pasayloa kami sa aw makasalanan. Ay kalimot pagpangayog pasaylo sa iyong masala. Nga naman kay di ba yata kagarantiya ning kalibutan ng atong gipuy-an. Tungod kay ni adinhi ang yawa, usay higala makasala ta sa atong unahuna, sa atong pagtan-aw, usay sa pagpalitok nato mga pulong, makasulti tag pulong nga di maayo. Usay sa atong mga buhat mga higala. So di ta makalimot sa pagpangayo o pasaylos tong sala. Kay muna'y sign sa pagpaubos yung mga Ginoo, pasaylo ako kung nakasala ko kanimo sa imong mga kasuguan. Nakalapas ko nimo, nakapasubo kanimo, pasaylo ako nining gabi una. So mangayo ka kuto si mahimo pangayoon, kuto si panahanglan. Mingon tili ka nga matulog ko Ginoo, hinaot pa nga ang balaang manulunda mag-uban magbantay nako. Proteksyon ko, iiway ko sa mga disgrasya. Ihatag usab ka nako, ngayo kas may panglawas, ihatag nako ang mga mayong panglawas uban sa akong pamilya. Amo untang mabatnan ang mayong panglawas sa tanan panahon. Ingon na kutob sa imong duwan pasalamatan nimo Ginoo. Pasalamati ang Dios mga higala. Dili kay magsilang tagdawat sa Ginoo sa mga gihatag niya nato nga makayuhan unya. Dili gyud ta kabalik og pagpasalamat ngadto sa atong maghatag nga mga Dios. Munay ikatulo nga lakang sa pagampo, pasalamat, mangayo kag bisan unsa sumala sa imong gikinahanglan. Pangayo anak ko to sa paginahanglan. Kanya mangayo sir ka nga andama akong kinabuhi o Dios kay wa ko nasayod sa takna siyang pagbalik. O ko to siyang hinumduman. Imo bang asawa to aslayo, yung bana to aslayo, yung mga anak ba? Iampo, Ginoo, nagampo ko kanimo sa akong asawa nga tua didto sa Saudi Arabia. Hinaot pa nga ang balang manulunda, magbantay kanunay kaniya, nga malikay siya sa mga daotang intensyo sa katawhan, ihatag kaniya may panglawas. Ano imong iampo, maginampo ay usag-usaba. Pangayuan ang atos Ginoo. So kung unsay imong gikinahanglan higala, isulti na sa Ginoo kanang sukad yun sa imong kasing-kasing. Ayaw nang ampo nga memorize, may nas mga bata nga nagtuon pag-ampo.
Di na Mr. Memorization ang pagampo. Kanang imong isulti, kanang sumagyon sa hinukad sa imong dughan. Kanang imong panginahanglan. Imo nang isulti ngadto sa Ginoo. Kaniya, human ka nakapangayo sa buot nimong pangayoon sa Ginoo. Mingon ka nga og kining tanan among isalig sa ngalan ni Ginoos. Amen. Unsa may rason ana ngano nga sa atong pagampo amo tumang itugyan sa anak. Timanan to upat ka steps. So number 1, i-address amahan. Ang number 2, pasalamatan nato ang mabutang atong nadawat. Ang number 3, mangayo kag bisan unsa sumala sa imong ikinahanglan. Ang number 4, itugyan ang imong gipangayo ngadto sa anak. Sumala sa Juan 16:23, niya ang rason nganong itugyan sa anak nangayo ka sa amahan pilimiro, pero ngano man nga ato mang itugyan ngadto sa anak. Mo ni ato mabasa sa 16:23 sa 1, og niadtong adlaw wala na kamoy ipangutana pa kanako sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga kun mangayo kamog bisan unsa, batay ha, nga kun mangayo kamog bisan unsa gikan sa amahan, kini iyang igahatag kaninyo niya kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Nag-ingon si Ginoos, mangayo mog bisan unsa gikan sa akong amahan, kini iyang ihatag kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Mao na higala nga magampo ta, nangayo ka sa amahan, imong gi-address sa amahan, ipasalamatan na mo siya, nimo siya, nangayo kag bisan unsa nga imong ikinahanglan gikan sa amahan, pero madawat nimo na, i-tear off nimo sa anak. Muna ato nabasa nga mato pa dinhi, mangayo kamog bisan unsa gikan sa amahan, kini iyang ihatag kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Muna'y katarungan nga magampo ta sa katapusan mo ingon ta nga og kining tanan among itugyan o gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Muna'y gitudlo sa pagampo. Ngayo kasamahan, nangayo ka guidance sa Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo, sa katapusan ang tanan nimong gipangayo gikan samahan, imo nang itugyan ato sa anak. Muni rason mahigala. Klaro ato nabasa, timanin niyo ha, ang 16:23 sa 1, kung mangayo kamog bisan unsa gikan sa akong amahan, kini iyang ihatag kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Simple ra kaayo. Magampo ka panos pagkaon, kuha gyapon ning upat. Mingon tali ka nga karong buntag namahaw ka, mingon kang amahan namo nga naa sa kaytas-an sa mga langit. Nining buntaga o Dios, nagpasalamat ako kanimo nining pagkaon nga niyas akong taliwala karon. Pasalamat ka. Sunod, hinaot pa nga makahatag, nangayo din ka ha, hinaot pa nga makahatag kinig kusog, kahimsog, kalig-on sa kong panglawas. O niya, kining tanan, direkta ka, kining tanan akong isalig sa ngalan ni Ginoos nga manluwas. Amen. Simple kayo mga higala ang pagampo. Dili lisod ang pagampo sa dihang imong timan-an kining upat, kalakang kung unsaon pagampo. Pilimiro, i-address samahan. Ikaduha, pasalamatan nimo ang mabutang imo nadawat gikan sa Dios. Ikatulo, mangayo kag bisan unsa sumala sa mikinan. Asan mo pangayo? Gikan samahan. Pangayo ni gikan samahan. O niya, sa katapusan ato nabasa ang 16:23 sa iyong sinusos, kung mangayo kamog bisan unsa gikan sa akong amahan, kini iyang ihatag kaninyo apan pinaagi kini sa akong ngalan. Manatiman na to sa pagampo na to, sa last na to pagampo, atong itugyan sa anak. Kay mo na gisulti sa Biblia, i-care off sa anak. Muna mingon ta, og kining tanan among isalig sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Adto kang sila sa Cebu, wa man na diya sa Our Father, sample man gihatag ni Ginoos sa Mateo Kapitulo 6, sample na 9:13. So, usa yung buhaton, mato kay sila sa Cebu, ampo di kami yung nga, amahan na mo, nas mga langit, tinibuntaga o Diyos, nagpasalamat ako kanimo sa imong pagluwas kong kinabuhi hantod karong orasa. Naghangyo ko kanimo, nangayat din ka, muadto ko sa siyudad sa Cebu, hinaot pa nga, ang balang manulunda, imong ipakuyog kanako. Ilikay ko sa mga disgrasyas kadalanan, mga aksidente,
iiway ko sa mga daotang intensyo katawan. Nga moadto ko syudad, hantod makauli ko nga way katalagman sa kinabuhi. Pasaylo ako sumasala o kinintanan isalig sa ngalan ni Ginoong Kubanlawas. Amen. Simple kay higala. Munang atong ginaingon nga kung imo ning timan-an ang upat ka mga steps kung unsaon pag-ampo, bisag asa ka pampua, pakalitan kag ampo, kamao ka mo ampo mga higala. So muni among ikatubag din sa ato nga programa. Okay. Wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon. Niya ang ato nga team song o niya atong hanyoon si Brother John alang sa puso. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa bililo nimong mga pulong na paabot sa idulong og sa mga nagapaminaw. Ang tanang nagapaminaw, tagai sila og panalangin, Ginoo. Ihatag kanila ang husto nga mga pagpamalandong o pagsabot sa imong pulong. Giyahi sila sa dalan nga imong gustong ipasubay sa matag usa ka namo. Salamat nga ikaw magatubag, maghatag sa pagampo, pagadawato ng piningtanan, tungod lamang kang Kristo nga among matuod na Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang may balita o pinantanan ang mga suki o mga pinalanggan paminaw. Sa ngalan usab ng Pastor Joel Terana, Brother Isaw Dihito, kini mahigala, Brother John Dihito, sinusab si Brother Livy Claves Maingon. Daghang salamat o maayong Domingo sa buntag kanatong kanan. Subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako